kung natay dulaw, no? Kung natay dulaw mga guys, ang usa ka buk dulaw ginanay kadako mga guys. Makatabang og makaayo sa imong tanan mga balatian ug kada hapon ining abot nimo mukaon kani mga guys. Pagkabuntag walay sakit sa lawas, wala tanan. Sakit sa tutunan wala, hilanat wala, tungod kay daghan kay sa benepisyo nga iyang tabangan. Salamat sa tanan solid supporter. Salamat kayo ninyo sa inyong pagtabang nako. Naabot ko 316 followers tungod ninyo. Salamat kayo, praise the Lord. Salamat kayo. Og katong bag-o pa nag-follow nako, manginaot ko nga mo continue mo pag-follow no. Kay once nga mo continue ang tanan, mo continue pud ang paghatag ni Richard Gomez og mga health tips sa mga tao no. Kabalo ba mo mga guys nga ang dulaw no? Ang dulaw ni sa mga guys oh. Oh, nagilo na akong kamot. Ang dulaw dili basta-basta nga klase nga tanong mga guys no. Kay sa mga Muslim ilan ang gibuhat nga gikuan na silang pagkaon tungod kay nahibalo sila og unsa gayud ang maayo ani nga epekto busa ilan ang gigamit silang pagkaon mga guys no nga matulon sa ilang ginawa no. Maayo ilang gibuhat mga guys. Kay ang dulaw mga guys inani kadako nga dulaw pinanitan na mga guys. Panahon nga kapuyan ka nunid nga mopalit kag alaksan o unsa pa diya mga mga kuan mga generic nga tambal no. Pero wa man ta modaot sa generic tungod kay ang generic maayo man. Pero kung wala tay ikapalit o wa tay ikapord mga guys, kung natay dulaw no, kung natay dulaw mga guys, ang usa ka buk dulaw ginanay kadako mga guys. Makatabang og makaayo sa imong tanan mga balatian ug kada hapon ining abot nimo mukaon kani mga guys. Pagkabuntag walay sakit sa lawas, wala tanan. Sakit sa tutunan wala, hilanat wala, tungod kay daghan kay sa benepisyo nga iyang tabangan. Ang dulaw mga guys, boy pinakalabis kauno mga guys ko. Mas halang bang loyal, pero ang dulaw pinakalabis kauno kay makaligon sa ngipon, no? Kay si Richard Gomez hangtod karon ang ngipon kompleto lang gyapon no. Wala siya maagi sakit sa ngipon. Dulaw ray pamaagi mga guys no. Dulaw ra gyud mga guys. Pinaka the best. Tambal sakit sa tutundol, tambal sa ubo, tambal sa pamaol. Og makalikon sa imong ipon. Kini si Richard Gomez. Like, follow and share. Richard Gomez TV.